mga binati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Today is July 14, 2024, Sunday. Kanta guys. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buotan og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Magtinabangay kita managiusa kay 100% nga adunay kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ako nagahangyo og nangayupo nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Ako mang hinaot nga inyo kong tabangan og suportahan aron ma-realize ang atong advokasya diri sa lungsod sa Matalom, ang pagpadaghan sa mga investor diri sa atong lungsod. Tinuod bitaw guys, dakong impact sa atong lungsod kung adun natay mga daghan nga mga investor. Ang atong tourism, di nato si piaton sa mga turista nga atong i-appeal sa atong bucket list, atong i-discover, i-experience kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Atong og nga mo'y mga friends atong bisitahon di atong i-advertise ang Matalom tourist destination, atong i-explore, i-discover og experience kung unsa kanindot ang lungsod sa example guys na may mga lagutmon, mga jaba, mga saging, mga prutas, welcome mong tanan diri nga mobagsak na may mga buwad, soft drinks, bugas, panakot. Ang merkado na mo nang inahanglan bitaw. Tinuod guys, may mga dagko nga supermarket diri. Ako mang hinaot nga inyo kong suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga investor diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.